Hala, Ginoo ko. Hala, Ginoo ko. Hala, Ginoo ko, tinuod man jud. Hala, Ginoo ko. Di iniwa ko nakabidyo kinakulbaan ko. Hoy, magaling. Hoy, nalakangan jud na ho. Unsa dito yang gikaon? Kanang murag kanang wizard. Hala, Ginoo ko, nanging ambak. Naan na to oy. Ha? Nagikulbaan ko. Mani gawuking nga gihas. Hala, Ginoo ko. Huy, aghas, tinod. Huy, gilakangan pa dyan, oh. Lapit nung maling tumbiliya. O, natumbi. Hala, Hala ka to kon Char. Kuani Char. Say ko, di ba ko nauna ni mo. Ang kinakurat man. Nagtikang man siya. Hala, madyo, galikawan ng tumbiliya. Hala, Ginoo ko, he. Hi guys, di ami sa Bakwayon, Bohol. Nagkasinabot nga maga cooking lang. Yan ikaw man kay mga ong. Ini ka magkaon la taman. Bitaw joke ra oy. Nakita na yung Darwin, kaila ka Darwin? Oh, kaila awak ba og makakita ko. Uy. Darao. Lupigan may lulo. Asa man ka abot liya? Pwede ka nang malibot tayo, mauuli ta sa mo. Kinsa dit? Classmate, bayot lang kinido. Asa maron? Joy, bayot lang. Asa maron nagpuyo det? Ako mata ko ini. Ako ni. Hindi ka ha? Jud, kasi dito. Ako sawo pala. Sige ba? Nga masakay sa kuan. Di pa kuan sagod pa uga. Oh, wag aircon bitaw. Tawa ko. Kani sila gusto man ako dito gigun man kasi. Kanang bagi. Silingan mo. Kalit so sabay manilhig. Dai. Asa silingan ninyo? Silingan ninyo? Mga atbang. Dayon manilhig. Pero kung jud ay kun ginita maot yun. Ako gilingit. Le. Oh, kay kauban naman yung kuana sumpay mo. Makit ano ba nang banatin ako ana. Ano to? Uy, nindot sa gining bayali. Kisa nang baili. Ang buto ko kailanit na. Kanang kapayas nga ka atong kanang tong panitan ja sa usog suka hanghang bitaw. Gami amo ro. Tambal tonsil. Nice. Yuta baligya. Oh, fine. Kira kasi mintado na. Nindot to bay oh. Lamit pa to. Berlocking balay ito. Nakuyawa man ang baya. Ag style ba tawag at bang ag aw kauban na ni sila ay lahi. Lahi no. Dili sila kauban no. Kauban. Lagi ko to sa ang sa sulod ba? Pare na ito sa iya ani ito. Nindot siya. Simple ra ka. Kali ko bakto na. Kuwang pa. Asa? Asa sa? Sa talukto. Ah. Nga na ra dili niya bitaw siminto. Pwede raman. Nindot mo siya. Okay raman siguro. Okay raman. Nay himpalit siya sakyanan? Katong engineer? Ah. Architect? Di idyan ang lamion jong balay di ana le. Sa maguran wala? Wag niyo na doy. Adjaw sa naman. Ayo ba? Adjaw sa kay pakuan na sa. Bago pa siya na architect. Pero nakatrabaho na ka. Oo, maestro nya architect siya nga. Ang goal bitaw sa ako. Kita na, wagi naman ta. Portis naman tanan ng kamot. Mali. Bata pa. Bata pa. Kaya makapundar na kapot. Balay. Oh. Ha?
Ako mo na. Dai, dili na ay. Dihiram muna sila. Ayaw ha. Kahos tayo kaya basta na iro mo. Ano ito, tukoy-tukoy yun. Uy, na yung libutanan pa naman ito yun, Oo ba? Pero layo pa. Ano pa? Ano ta? Ako og na iro. Dito ko. Iro mo parang ko. Tukoy. Hi, nanami sa Banat dito. Oy, dini Banat Manggoon. Manggoon, Baklayon, Bohol. Hala, tara oh. Murag mao siguro to Banat Ito, Banat Silingan sa Banat agamong giarihan. Wala ka ilang mato. Wala na pa irong mako. Ari mo dapat Diba, single file. Asa dito sa taluto? Seluna na mata. Ngano man? Ambot lagi mo kayo. Ate na punta to apikas. Sunod ang pahon. Ato na kita. Hala, morning sir. Morning. Di siya mangilabot? Dogi. Migo ta ha. Kana sida. Unsa na mo na kinain? Dili. Doberman. Ay, buyag dia. Na siya gikaon? Nagkaon siya og bataw sa ba? Bukog. Mainhan ba ta sa iro nga hadlok ta. Kanang nay mo silingan ba kauban og ni burhod. Huy, mura jud siya makurug-kurug sa kadlok, makaihi ko na siya kanang li og kanang madlok ko sa iro. Bisag ko siya. Ang kay magananga naman pug iro sa iyang tel. Nga naman ja pertin niya maka iniktin jud niya. Ay! Ang iro oy makahibaw nga pertin mo hadlok ka sungugon po ka sa iro. Mag-iniktin mo. Mga bahay dito, le. Kon pa day ni Kadjo di ay napaday ta sa ubos. Mao ba? Dali na pa sige tabang dara dito. Ako ni da. Tungas. Naman ko ngani tinanom ako sa bahay. Mga wildflowers sa ipil-ipil. Mga dyan kong magsuroy-suroy, oy. Susug. An bitaw, mahinumdumi sa una, date. Mangahoy mi sa una, mangahoy. Mangahoy, magdamig tubig dyan. Ang bitaw kaisod sa sudlanan bitaw. Nganay tubig. Kaya mahinlo. Kuan. Lami bitaw, oy. Lami sa unan dyan, mamuak, mig tipo. Kailan mong tipo? Oh. Mo na manina to sa una. Diyan sa ngagon niya, pinyatuhon. Sus, lami man itong kinabuhi sa una, no? Simple. Kayo, mangawat. Pero, karon lahi naman pod. Grabe, kadalihong balit. Kadalihok sakay. Exercise sakay o tanawa si Edith. Uy, nay, dahang pernso. Nay, pakwa na. Ito ko kay lag nga na dahil ito kay lag pako. Kana bang na, Celia? Pako ko kay lag nga na dia. Hoy, mao mo gunay kuan sa pako. Nay katong usa nga klase. Lagi sa nang pako. Kanang ijahang Iyang udlot. kana bang iyahang Udlot. og kuan papiuros padit ba nga wa pa siya ni bukad kaayo. Kan una. Umakaon. Naliya na nakakita ko niya. Umapo na palit ka. Namo ko na daghan lagi aning baklayon. Muna na maligya siguro na le. Ha kay padung gugudugon man. Muna sa tong Sa man oy. Bato. Ano liso? Ay, lisog mangga. Lisog mangga manggod le. Oo. Ang dako dyan na din ha. Adi mo patay kay dili man siya. Kuha na kanang mangga na nga. Kana bang linghod. Linghod ba nga mangga dito mabuhi. Mamatay na to.
Ikaw ano ba umakan ni bawaan? Good morning. Dengan angin. Kita ke break. Kita break. Na kuya wa mamoro sila buwak sa ipil-ipil ang makahiya. Kayo. Rough road mura na og Banat A. Ito, gamahay nang kapagman le. Asa man ano mo? Buhitan mo. Di adyo ra gud pud og kadto det. Okay ra gud gapon. Ina naman. Kaligon, aran ligon. Bisan pag imong o ibunal diha. Imong o pay mabuak. Hindi na ko, barato na panito. May kay kato ningon ka char katong sa lobby char. Na okay ra. Okay ra. Pero kuan man ang lubigod kanang bahi man na. Nya. O lubas na ba? Alam mo ko, ilo ka pangayon sa kuan. Kita ko na itong uwil ba? Di man, tuwa man sila nalago dito sila kuan. Pwede maguka mga ilang sa Toyota nga kuan Di din. lagi. Wala sila dito layo. Kadagan, hindi na bisihan. Pwede na na. Nakoy ka ila unta o. Nga na nagtrabaho sa kuan. Magiwa kay Anong do exam. Padlis ito. Oh, pwede pagod kay wa pa man na wa pay atop lagi, wa pa nasaka. Ako ingon sa Nana? Awa pa? Unsa pa may lang nabuhat di ay? Kuan pa kanang akong ginala ni. Hoy mo ala nyo mo dai. Pag sure ni yung duhaon. kanus nagtrabaho gapon. Sigapon ko na. Wa, oy, sinugan man agud ay jud tuon na din. Ay, nagpagara-gara ba? Ingon sa Nako. ingon sa RF. Ingon na sa intoy mo ba ngay napapapara sa dito. Maguon na kay bana tanawan. Oh, kay Sandy jo mo picture ay. Habukan pa to char. Siya kanang gi Murag na plano naman. nalagi. Himuon niya taramon ka na. Dili datoy murag plano bag madadyon ba kay protestahan lagi kay ag luoy ta po nang dito sa ubos oy ag tubig in taon oy. Dili oy. Laina po sila sakto na na. Namin bag may view po na ba? Basta kay pwede makunganha lagi tapuhon nya adto ta mo batog ta diha oh. Nagino. Basi i-connect na ani. Adi murag dili pod. Kay malabo. Namo na siya. Makana ra lagi ka. Ano airport wa pa jud ko. Doon na mo. Lain lang kay ano, kapag ka ba? O patag. Ana ako magukig ng bandagan. Nay uban kay kadaghan balik. Bawal mo dagan kay gusto samot na tre. Walking na dito. Nya na may bata, gudugod gidan ang robay kami dito. Kaysa si Bike dan ang pagtaab daghang ko bitbit apay tubig na pay tawid. Mura jud kag Niya ko sama ni oy, mo nagugod. ikaw ang supinood mama. o nara o nakita na o. Kita pa to pikas o at bang. Nakab ka ba na nakab ka? O mo na siya na eh. Dili po na siya. Mo na siya. Tinuod na din na. Tinuod. na Di ba tinuod ang agubon jud? baw lagi kay gisugdan man ako kay paunsay ko na basta kada toy plano unsa. Murag Asa? dili oy asa katong dito. Aka na. Dawis na na. Maagi ana to na. Awan na tana. Kana na semento na. Lagyan na tana. Ug moagi ta. Ladyo naman to. Layo jud kaayo di na lang ta. Aham ray sumpay ra ani. Oh, malibot ka na. Alibot. Mao ba? Oh, hindi. Layo na kaayo. Pila naka-oras pa kasuway pa. Oh. Okay raman siguro hinahinay ragot pinayon pa si Dario. Hoy di mabot. Uy, pingon si Dario na. Ato mo sa Banat magkamong tulo. Jag ba kuyapan mo to kisan tabang ninyo iguglah labihay na jud po na makuyapan kang oy ang gihingnan. labihay na jud po na nakuyapan maginihinay ra man gud me dili magumay maga haras-haras. Marasano de. Grabe si Dario. Sama mo na magud minimo. Oh, Dario. Ipaningot na baya po Lain ko. ba to ba di tam dayon ni namok kay Lagi ba? kay ba mo sa Kusog ra ba na kayo mututok nimo? Mo ba? Tan ana iya magud ka amra bitag isay ko. oh. So Hala. Ilom ra. Pero Nakita na mo, Chan? smile Wa pa ko kita ni oy picture ra. picture. Mas smile ra guna. Sang Usa kay di mauho ta ba la na kintay maadto tano unsa na si Windel. Ja, da ba
kana bang ingnon ta ba nga ay kana bang mutanaw na to jam na jud ni ingon ni edit unsa na kanay unsa kayang pagtanaw na mo ron. Si Vicky, si Suraida, si Dule. Na. Jawa pa to man ang bayad to. Ako may portahan sa among kwarto. Babagan pa. Oh, good. Ang ko are. Ano na. Oh. Hindi ba bumino? Sige yun, kung nasa kasi. Sayaw mo may. Parang mo kailangan din sa laptop. Sa sala. Wala ka. Mabang ko, wala ka good. Ano bang? Ikarang ko ano. Kaon. Wala ka dito. Mga kaon pa ba? Babag ko kung mga kakira. Si, anak ko na eh. Kami. Lumay lagi pa. Banati Hills. Silingan. Pohon. Sunod anak ta to tikas lagi di tahan. O ato na puta. Mau ba? Pero nakadong nakadihali. Nakadong na, oy, ginoon nakadibot ako kapila na. Ha? Oo, si Chinchin po natin mo dito. Si Chinchin mo lang post lagi ang ko. Pila ka oras nang libot. Dali naman. Oo ba? Dali na. Si Storya lang god. Murag layo gud to akong pamati. Kay kato laging buntis ko makaanak ko dayon ni Liam, nakaanak ko dayon. Layo kayo ang highway. Una kay bike-bike man ako ba na. Ang ilang sakyanan diri guys kay habal-habal. Ato sa bayo tagay. Murag gyapon na ito ka. Bike mo kay tagay. Mo ra gyud. Mo ni kana nga tuwa. Aras di sa buntan. Hoy, Ginoo ko Lord. Ang guwapo na nga diet. Ano dito? Okay ra mga onya mahuli na inuman no. Kisa man mga Kauban ni Linda. Mga barkada. Pagkadagay din yun. Ayan, jadi kaya. Yan na. Walking na lang. oh lami pink pa to. Pink pa to. Dakoy video. Aon dyan na kanang lain. Dili ba yun? Di, kanang pag nay ubos ra nga, kuan ninyo to? Injuha. Ambot lagi. Nabay ubos ra nga punuan sa lube kay pagkuwaon na to si kuan. Ermilito. Kaya ako'y tudlo ninyo. Hoy, si Dario, gahong maestro ng anaoy. Lagi. Si Dario Jod ag nagtudlo unsa kanang inigaman ho nalimot man kung saon usob na pud ngang usob hantod nakaibaw ra jud ko det inigbalik bisag dugay na kahibaw na ko. Oh. Hoy maligo tag baligo lami ug kaligo adto det. Uban jud kanamok. Ato tong floating. Pwede ra putag mangga. Pwede ra putag mangga rondool. Floating ba? Oh, magsabot-sabot. Birthday isa yun, no? Birthday isi kay lahi lang. Lahi lang. Ito na naipalahi. Lani dutas dagat oy. Oh, ingno na to sinamok kay itapon na ng pagkaon kay madaghan mo na. Di na man gani kahurot. Oh, istorya re gayo. Pero magsige kag samsam sa dagat, ganahan ka mo ka inig hawas kay kaon na pagkag duro. Nya langoy na pod, ana ba? Tama ta na ibiko. Hmm. Okay lami naman sa dagat. Mga duma-duma ba? Hoy, naar ba jud koy kamuti adto bayulit sa mo ah. Wa gilungag pa. Gapon gi-order. Tag 45 ang kuan. Ano violet ito? Oh, violet. Ato alagay? Ha? Ato ako abot? Dili katong lahi to.
Lahi to naghapon gi-order sa gihatod pagkapalis na kuno. Violet og color. Hawtong lungagon. Ora gud siya, oh. Nya nindot kig dagat. Hunas lagi niingon si Dario. Sige kay human yung cooking mang dito tag dagat. Manginhas kuno. Ang panday. Ang panday ni Edith. Ang panday ni Edith. Inom sa intoy. Nganing kamot ko kaya ron na ay mapurma. Kaya ayaw gina paim na dito bantay. Oh, ayaw na paim na. Tubig na dit. Sa karon guys, doon Roger mamutabian. Ha ha? Doon Roger. Tingnan siya mo nito. Uy, mais ayaw lang anto kay naa ka. Mag-inom lagi mo dito. Wadi trabaho siya ronde. Aw kanang le. Pamasiya. Ha? Wadi trabaho si Iret. Dili lagyan ta sa mo trabaho ro. Karon? Og di madayon ini ka Sabado. Ko ayaw sa mais kay basig madayon. Gambot lang pod mais. Naguol ko kay ko kada sa kwarta ba. Ano man di ay? Upat lagi taog Oo, ka. kinaadtong kurta. Paano lang adto? Paano lang adto sa bahay? Sana na. Maro mangita ang gamay. Nga lagi to sa Sa ano pa ni wa na di ango na. Sa isiya. Dagan dali siguro ka po. Oo. Di na mo gutos ang kamot. Ha, bati ni bilita. Pagkita na ko ninyo kay. Ha, na da. Madayon. Sagsaag pa man gani ming Edith. Abot mig hapit sawang. Ana bang kanang liguanan ba dapit kalsada? Balwarte aw di balwarte kanang usa. Swimming pool. Kanang sweet na. Oh, bali out. Ting idto, ingabot na mi didto. Abot na may. Layo kayo. Tayo man ta. Agagay na madaw na kay si Darius man. Layo chud. Ag kami ning agi katong nangadto me. Didto sa Caltex. Aw Caltex sa kanang Petron. Kadto. Pwede na po mo Caltex niya mo liko pa. Mora na talawan kibaw mo drive. Ag kami talawan wa kibaw mo drive. Hala, wala cute maning manuka. Layo. Hala cute maning manuka. Oy, la cute kay ka manok. Ganan yang color, yang gamay pa jud nga manok. Saya ba kana siya? Hala kuyawa man ka manok oy. Uy, cute. Oy! Hala cute kay manok. Color siya. Lagi murag dili siya. Sa man ang breeding nga pagkamanok oy. Cute sa kayo. Saya kayo. Lagi no. Kapabida sila. Kayo kayo Kadang cute iro kay na siya. sa magot na to. Kabaho na sa tong baho, bog bisong. Uy, mo Ingon siya ngi. Timhot na iro sa tumbitong. Ingon sa nge. Asa na tong pinkis? Lugar sa hawang ko aduan matang. Uy, saan man na siya dit? Gahapon nga di Unsa na mura man nag-perfume na? basta. Di oy naa mo kuna nakadaghanan ko nakita na ng online nga gamiton sa mga artista. No, lagi na basta. Oh. Oo, di ay? Oh, Di ba kamo to? tinuod man good. Mo ba? Medyo ka na palita ha, bantay lang. Nanduta man ang. Di ba si lipstick o sa Oy, na mo kanunay na ko mahal lang. Pila po na. Mga 1,000 pod. Oh, oh pila di ay. Baraturan yan na lagi uban kay mahal lagi adto det. Mga ba Yamadok man tamo. Lagi no. Ano ginoo ko? Ano ginoo ko tinuod man jud. Ano ginoo ko? Di ba ako nakabidyo kinakulbaan ko. Hoy magaling. Hoy nalakangan jud na ho. Unsa dito yang gikaon? Kanang murag kanang lizard. Wala ginoo ko na yung ambak. Naan na to oy. Nagikulbaan ko. Morning go walking nga gihag. Hala ginoo ko. Huy aghas tinod. Huy gilakangan pa jud no. Lapit nung maling kumatin tumbiliya. Wala tumbi. Hala. Di, may mga to kung char. Kuan ni char. Say ko di basi ko nauna nimo. Ang kinakurat man. Kay tikang man siya. Hala madyo gali ka man tumbiliya. La ginoo ko he giiway. Yellow, delikado to. Giiway pa jud ko sa rigoy ginoo ko Lord. Grabe juga to kay matumbi nimo. Lagi giduol na jud ding ana dagog ko. Dit. Si Ja, ako gitawag. Kunto ka. Nabali man ang kuan ni si Chari. Tungod sa kurban. Alindagan ba siya? Abi na kung patay na ba? Di ang nakitaan murag gilo ang katong iyang gikaon siguro. Katutungkuan. Lizard, bro, lizard. Oh, agoy ginoo ko Lord. Ginoo ko. Hello. Hadlo ka mo ka.
Sige daw lagi ka og kanting. Unsa dit? Hado ka mo. Hadag ka. Mo na isang Kuyaw. Kuyaw man na oy. Okay. Kana lagi kanding. Lagi mo. Uy, na to sa video. Nga, wabay ni, gaon ba yato siya? Kuha ni mo na. Pero wa na, kuha iagon kay, ning ana lagi ko. Magda ko na huna. Oy, magkatawad jud Uy, na. wasi ko to, ugo pa siguro ta, ga, isistorya to, naglakaw na tabang, nga, wa dyan tag sa to, matumalo. Agay! Ginoo ko. Saba, saan ka ni? Uy. Minsan mo na, wild kuan. Ay, dinhi, ani siya, kapuyo siguro. Katong mo nang iro nga itong nasugatan pag kuan. Ay, oh. Pero siya, oh. Sus, buangang has. Uy! Paningot og bugbog. Pero ako kay kuan man ako. Pag mata na ho. Igmata na ho. Nga na ko. Napoy panahon nga di pa pero kasagaran jud na ho mo nang himbangon ko kay kalibangon na jud ko kung bangon na jud ko. Ako na kay patugtog pa ko. Patugtog pa ko kay kog mo ni si Dita ha. Jaingo man si pag naog pa ni pag naog pa na ho ay kana dagan mo ko sa kalsada kay palit lagi kog kanang pan nga kuan lagi kanang malunggay nga lami ka ju lagi ingon ko si Dario hinaog Dario tawagi si Edith ingon na sige sa dali sa pangapi sa latingog sa langgam. Hay, Ginoo ko, di dyan no ma-imagine ang has. Chari oy, makasunod. Nanapo ang ano na kanapoy ha. Mga about has. Ano man eh? Ganina, iro. Nanadjud mi sa highway. Aw ako kay wala man. Mura ra kagbagtak pa mura kan pero dili ra madadar pa. Nanami sa syudad. Bukid untong gituan to. Nanami sa obas sa highway. Ano mo to yaha? Pila to? 220? Aw tugnos? Aw lambi bitaw na tugnos. Kung saan? Aw kana kuan bunga sa lubi-lubi. Kana si Chare kay nature lover. Ato ba tibo?
Tuna. Matanong ni Chari? Oh. Ha? Oh, kanang bunga na. Isa man hinog? Kanang hinog. Kanang hinog. Matanom ng hinog. Mak. Kani. Oh, kanang hinog. Oh. Kanang itanom nimo. Pero liso. Sabi kayo Oh, liso. Asa, liso mo. Mahal ka? Nanapoy ko na, nanapoy turok na daan. Kahoy. Nay, liso na. Ay, nay, ko ano, turok na liyo. Nay, turok na na. Basta ko Na. Mo naman na good siya. Ayo. Mabuhi na na. Ano? O, kana okay. Di na mao. Hindi mo. Pero mataas yan ha. Oh, makahoy. Up. Nanay kuan? Ana may kamot, basig makuan na na. Ano sa nanangatag ko? Ano sa design ang dahil na? Oh, lahi, murag lahi po na siya nga klase. Lahi nga klase po na siya. Ihaya di sante oh. Okay lang mo ay. Pili. Isa man ang daghana mo nagtalong. Nag-abang ko na. Kisa man asa man na diris bigas. Are, iyahan eh. Ano sa man iutan? Ah. Kang irer, ya kisa may asa may abang. Nag-abang sila. An- Ani ir. Aw irer mo taga Sabang. Amo ba? Aw na sintoy. Tara dito ah.